Maayong gabi mga higala o mga kaigsunan niini nga kagabion atong padayonon kini nga ato ang programa ay tungod sa ato nga leksyon kada adlaw nga leksyon. Nalita og jutay mga higalag mga kaigsunan, mangayo lang taga mayong dispensa kay naa pa man tay giayo gamay ug nagpasalamat ta ni Bryce nga mao'y murag facilitate nato niining ato ang paghimo ani nining atak na sa kagabion. Mga higala sa atong padayonon kini nga pagtuon magahimo una kita sa pagampo. Gamhanan maluluyo namong amahan na akas mga langit niining atak na sa kagabion. Salamat kayo sa kahigayonan ni buhatag ug nga samtang kami magatuon niining usa sa mga importante kaayo nga leksyon hatag kanamong langit nung kaalam. Ginoo, salamat sa pagtubag mo sa among pagampo. Pagpasaylo sa among masala ug nga kining tanan amo gilaumang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, ang uluhan sa ato nga pagtuon karon makita din sa ato nga screen, Jesus interpretation sa parables. Karon si manahon na ang mga sambingay mao manggod ang dugukan sa ato nga pagtuon. Kagahapon atong gitun-an ang usa sa mga importante kaayo nga suhito o nga karon ang interpretation mahitungod sa mga parables, no? Mahitungod sa mga sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus. Niini nga kagabion mao ni ang ato nga leksyon. Lunes man karon mga higalang mga kaigsuonan. So, ato mabasa na dinha, no? Si Ginisos sa nahuman siya sa iyaang sambingay, wa siya mohatag og diretso nga explanation ani. Sumala sa text sa Marcos so wala siya mo diretso mga higala. Sumala na siya sa Marcos, no? 4:1 si Ginisos nagasulti ni adtong hilabihan kadaghan nga mga tao. Unya sa ulahi ay ngadto lamang sa pipila ka mga tao naghatag siya explanation mahitungod sa mao nga sambingay mga higalag mga kaigsunan. Now, atong basahon ang Marcos, no? Uno, ningon dinhi no? Ang atong leksyon actually nindot kaini mga higala. So, ingon pa sa Cebuano sa Marcos 1, ni diretso ni dinhi ingon dinhi, og misugod na usab si Hesus sa pagpanudlo didto sa lapyahan sa lanaw og midugok ngadto kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan nga tungod ni ana misakay siya og milingkod sa usa ka sakayan diha sa lanaw og ang tibuok panon diha sa mamala sa lapyahan nga lanaw. Sa bersikulo 10 ato mabasa actually diri ang explanation mga higalang mga kaigsuonan. Og sa diha nga nag-inusara siya ang mga nanag-alirong kaniya kauban sa napulog duha nang utana kaniya mahitungod sa mga sambingay. So, atong makita nga sa atong leksyon mga kaigsuonan, dinhi sa ulahi ay naghatag explanation si Ginisos didto na lang sa mga pipila ka mga tawo o kauban sa mga tinun-an. So, niadtong daghan nga mga tawo, wa gyud siya mohatag sa iya ang unsay buot pasabot niadto. Now, dinhi sa giawhag ta sa atong leksyon sa pagbasa diha sa Marcos, no?
4:13 ngadto sa 20 nga giunsa ni Ginisos pag-interpret ang sambingay sa magpupugas, no? Atong basahon siguro mga higala ang gikan sa 13 padulong sa 20. Mas maayo man lang ato mabasa. Ingon pa dinhi mga kaigsunan sa ato ang leksyon. 13 ngadto sa 20. Og siya mingon kanila, wala ba di ay kamo makasabot niining sambingaya? Nan unsaon man di ay ninyo pagpakasabot sa tanang mga sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang pulong, no? So, ang gisabod mao ang pulong, no? Og mao kini sila ang diha sa daplin sa dalan nga gisaburan sa pulong. Sa ilang pagkadungog niini, si Satanas bitungha dayon og ilang gisakmit ang pulong nga gikasabod kanila. Bersikulo 16, og ingon man usab mao kini sila ang gikasabod sa kabatuan nga sa pagkadungog nila sa pulong kini diha-diha ilang pagadawaton uban sa kalipay ug sila walay gamot diha sa ilang kauglingon. Hinuon magapibilin sila makadyot unya inig-abot sa kasakitan o sa pagpanglutos tungod sa pulong sila mobiya dayon sa pagtuo. Bersikulo 18, og ang uban mao ang gikasabod diha sa kasampinitan, kini sila mao ang kadtong nakadungog sa pulong. Apan ang kabalaka dinhi sa kalibutan og ang kalipay tungod sa mga bandi og ang kaibog alang sa ubang mga butang musulod og magalumo sa pulong og kini dili magapamunga. Apan ang gikasabod diha sa maayong yuta mao kadtong makadungog sa pulong og magadawat niini og mamunga sa katloan kapilo og sa kanuman pilo og sa usa ka gatos ka pilo. So, dinhi actually mga higala gihulagway ang diha sa sambingay ang usa sa mga importante kaayo nga kahulugan, no? Gihatag ni Ginoong Hesus mga higala ug unsay buot pasabot ni adtong maong kahulugan. Nag-interpret si Ginoong Hesus sa sambingay pinaagi sa pag-identify so pag-ila sa mga ah, sa sugilanon, no? Kung tan-awon nimo dinha ang sugilanon dunay gitawag nilang external sa maong sugilanon mga kaigsunan. Atong mabasa ni siya atong tan-awon nato atong nang-iyon din sa atong leksyon, no? Jesus interprets the parable by identifying the items external to the story that a number of the details in the story stand for. So, nag-interpret siya mga kaigsunan, dunay external sa maong sugilanon. Kung inyong tan-awon pag-ayo, sa maong sugilanon, ang kadtong yuta nga sa dalan, dayon ang yuta nga batuon, dayon katong yuta nga sampinitan, dunay sampinitan mga higala ug katong maayong yuta, no? Dinhi mga kaigsunan, kung imong tan-awon, upat ka mga recipients, no? Sa klase sa mga naminaw. Upat ang yuta o dalan, kanang dalan og magsige nag-agian. Kan ba gyud na siya kana bang nindot ba kayo mga kaigsunan? Pero lisod yun mo turok ang usa ka tanom kung naa sa dalan kay gahi man. Unya og dito sa batuon ug sa batuon sad gamay nya gamay ra ang yuta dunay possibility nga motubo pero dili ka dugay. Gi-explain na sa teksto mga kaigsunan. Now, ingon pa din mga kaigsunan sa maong sugilanon nga ang interpretasyon nag-indicate kadtong og tan-aw nimo sa upat ka mga sa to klase sa mga yuta dunay external sa maong istorya katong kuan bitaw katong langgam akong tan-aw external to siya sa maong sugilanon gawas to siya sugilanon kay lahi man siya dili man siya recipient
ang recipient katumang mga yuta ug ang langgam mao to'y nagtuhak sa bunga. Ang katupong adlaw external po to mga higala mag-igsoon. Now, dinhi atong ma-identify nga ang liso o ang binhi dinhi mao ang pulong, no? Mao kini ang pulong nga gihatag ngadto sa mga tao. So, ang binhi mao ang pulong. Nagtumbok kini siya sa pulong sa Dios, mga higalog mga kaigsuonan. Particularly samtang nagwalis si Ginoong Hesus. Ang James 1:21 nag-ingon mag-igsuonan, busa, no? Isalikway ninyo ang tanang kahugawan ug ang tanang pagkadaotan ug dawatan ninyo ang pagka malumo diha sa pulong nga makahimo sa pagluwas sa inyong mga kalag sa ESV nga version mga kaigsuonan. Unya sa atong leksyon gihulagway dinhi mga kaigsuonan. Ang nagkalain-lain nga mga yuta sa nagkalain-lain is equivalent sa nagkalain-laing mga listeners. So katong yuta mao to ang tipo sa mga naminaw sa gihatag nga sa gihatag nga sambingay ni Ginoong Hesus. So sa interpretation ni Ginoong Hesus mga higalag mga kaigsuonan o sa kahulugan nga iyang gihatag, ang matag usa nakadungog sa pulong sa Dios, di ba? Ang matag usa wala makadungog. So ang tanang tipo sa yuta na agyoy liso nga gitanom ngadto sa ilaa. Sa ato pa, walay bisan usa ka tawo nga gipili, no? Bisag kinsa ang matang sa tawo recipient sa pulong sa Ginoo, no? Way gipihig bisag unsa ang imo ang tribo, bisag unsa ang imong nationality, bisag unsa ang imong belief, gihatag ngadto sa matag usa. Pero ang recipient nagkalain-lain, no? Ang agianan, no? Nga yuta nasayod ta nga gahi, di ba? Gahi yun na, basta dalan. Talagsa na may dalan mga kaigsuonan nga lapukon. Ang sulti ni Ginisos, dalan, meaning mga tao, sige agi diha. Wailay bisag diri sa ato sa lugar, sa ato ang lungsod, mga higalang mag-isunan, diri sindangan. Ang nindot nga dalan, kana mang yung simentado. Na ay dili maayog, wala masimento, pero kanang naay sakto nga graba, nindot man gihapon ang adalan. So, mao gina say agianan. Ang problema sa nindot nga dalan mao, ingon dinhi, and the birds og ang mga langgam sa kadali lang mga kaigsuonan, no? Nituhak diretso sa binhi nga gisabod didto sa dalan, no? Munang si Ginisos naglink niini ngadto kang gilink kini ngadto sa yawa nga nagkuha gikan sa kamatuoran. Nagkuha niini gikan sa kamatuoran. Ang kamatuoran gikuha actually munang usahay dunay wali nga mga mahitabo, kabalo sila nga mensahe ana human, example wali public unya ang mga laymen tuwa nagbisita sa mga balay. So adto sa mensahe ginasultian, ginadoktrinahan, taon-taon wa maabtig pila ka oras na ay laing ni saka arong pagbalda aron kadtong kamatuoran nga natisok na unta ni diretsuan na amay ni sunod. So gikuha diretso sa kaaway mga higalag mag-igsunan, no?
Mao na nahitabo actually sa mga tao, mga kaigsuonan nga sila recipient sa pulong sa Ginoo, pero ang uban nga mga pangulo maoy gigamit aron dili nila madawat ang kamatuoran. So mao ning klasiha sa mga tao. Dayon kining rocky soil, no, ingon din yung mga kaigsuonan. Ang batuon nga yuta adunay mabaw ra gyud kaayo mga kaigsuonan ang yuta ana. Kasagaran na daghan man kog bato. So gamay ra gyud kaayo, no? Giling po ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan ngadto sa mga tao nga dunay mabaw ra kaayog commitment, no? Mabaw ra kay commitment ba? So, maay ra mo tando pagkadawat sa mensahe, tando, pagtando mga kaigsuonan unya kay hilabihan man gyud kaayo ka mabaw ang commitment. Unya wala kay nila giila o wala kay nila hatagig bili ang pagka tinun-an. So, nahimo nga ni aksyon unta o gitib ang pulong sa Ginoo ngadto silang kasing-kasing, pero ang nahitabo mga higala murag ang pulong sa Ginoo kadyot ra gyud kaayo. So gi-explain kani ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan sa iyang explanation sa teksto nga atong gibasa nga kini stand alang sa nag-explain si Ginoong Hesus nga kini ang kana bitong murag sa panginabuhi ug ang kadato usahay ang kabtangan maoy nakapawala kanila sa gana mga kaigsuonan. Ang pulong sa Ginoo mas ilang gipalabi ang mga gitan-aw nila nga magproblema man siguro ko ano ako ning dawaton, no? Mas iyang gipalabi ang trabaho, no? Mas iyang gipalabi ang kabtangan. So dili niya madawat murag gituok siya sa kinabuhi ni ining kalibutana, no? Unta to diha na gyud ang pulong sa Ginoo. Apan ang maayo nga yuta mga higala, mga kaigsuonan. Unsa may nahitabo sa maayong yuta mga kaigsuonan? Nagabarog alang niadtong namati sa pulong sa Ginoo og nidawat niini og kini nitubo mga kaigsuonan diha sa kasing-kasing mga kaigsuonan og nag-produce kini og unsa man madagayaon nga bunga. Sa laing pagkasulti sa pagdawat sa pulong sa Ginoo mga higala, hilabihan ang kalipay nga nakadungog sa pulong sa Ginoo nga sa pagkadungog niini gihambin diha sa kasing-kasing og diha sa kasing-kasing lisod na gyud maibot nganuman hilabihan man mga kaigsuonan ang kalipay sa nagadawat, no? Unya sa kalipay niini dili lang kay diha ra sa iyang kaugalingon apan nag-produce kini og madagayaon nga bunga. So mao ni siya ang matang sa sa yuta nga maayo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, no? So lahi yun ang katong balikon nako ha. Ang katong naa sa dalan diretso ra. Gituhak diretso sa langgam. Sa laing pagkasulti ang langgam ana nag-link po na dito sa yawa mga kaigsuonan, no? Unya sa kay-ingon ko na kaganiha nakadawat na unta sa mensahe laay ni sulod naisunod unya
gituhak mga kaigsunan. Ang ikaduha katong yuta nga batuon nga mabaw ra gyud kaayo sa commitment mga kaigsunan. Ang ikatulo katong sampinit o weedy soil nga naghulagway nga iyang mas gipalabi ang kinabuhi ug ang kabtangan o ang kwarta mga kaigsunan kaysa pulong sa Ginoo. Apan ang ikaupat mga kaigsunan, naa sa maayong yuta og nga ang pulong wala masayang mga igsoon. Kay sa pagdawat niini hilabihan man sad ang kalipay niining maayong yuta mga higala mga kaigsunan. Og nag-produce og madagayaon nga bunga mga kaigsunan. So, ang atong leksyon actually murag gapa nagtumbok mga kaigsunan sa actually ang pinakataas nga murag sugilanon explanation igsoon ni adto mangkuan katumang batuon og ang katong sampinitan, no? Motoy murag taas-taas ang explanation ni Ginisus mga kaigsunan, no? Nga ilang gidawat ang pulong sa Dios uban ang kalipay apan temporaryo lamang sila nga klase sa mga tinun-an. Nga sa diha nga miabot ang mga paglutos dali ra gyud kaayo sila nawala mga kaigsunan, no? Ingon din ni mga kaigsunan nga ang mga tao nga naa natamnan mga kaigsunan ang recipient nga maayong yuta mga kaigsunan ang ilang focus mga kaigsunan alang gayud diha sa Ginoo mga kaigsunan, no? Kadtong sampinitan nga mga nagapaminaw nga mga recipient mga kaigsunan nawala sad sila mga kaigsunan kay niabot ang kalisod, no? Unya ang ilang focus mao ang mga butang niining kalibutan na imbis ang gingharian sa Dios, ang ilang mga pagbati o ang ilang concern naaraman nagatuyok sa kalibutan sa gi-offer sa kalibutan ngadto sa ilaa mga kaigsunan. So niini nga kagabion atong i-consider mga kaigsunan ang atong kaugalingon nga kinabuhi mga kaigsunan, no? Kung asa niining maong mga characteristics tanapol mga higalag mga kaigsunan sa atong nalabay nga pagtuon atong hibaluan, no? Ang tulo kang mga matang sa yuta failure, only one is a success ang katapusan mga kaigsunan. Niining upat ka mga klase sa yuta igsoon mahimo unta tang recipient ingon sama sa maayong yuta mga higalag mga kaigsunan. Niini nga kagabion mga kaigsunan atong gilauman, no? Uban ang kalipay mga kaigsunan nga ang Dios sa kanunay maga uban kanato mga kaigsunan sa ato ang ginabii nga pagtuon niining ato nga leksyon. Niini nga kagabion mga higalag mga kaigsunan sa pagsira niining ato ang tulumanon kada adlaw nga leksyon. Ako magaingon kaninyo mga kaigsunan nga hatagan nato dako kayong higayon ang pulong sa Ginoo nga sa dihang atong madawat dili gayud nato isalikway. Mahisama kita sa usa ka yuta nga maayo mga igsoon. Ang mensahe recipienta nga panig-ingnan ni adtong yuta
nga maayo o nga niining kagabion sa atong pagsira sa ato ang programa magahimo kita sa pagampo. Amo gamhanan maluloy-on nga amahan na akas mga langit nini nga takna sa kagabion. Among gipasalamatan ang kaygayonan nga gihubad ni Ginoong ang kahulugan sa sambingay nga iyang gihatag ngadto sa pipila na lamang ka mga sumusunod niya kauban sa 12 ka mga tinun-an. Among gikalipay Ginoo nga dili di ay tanan bisag unsa ka malamon makasabot sa gihatag ni Ginoong nga sambingay. Ug nasayod kami nga ang gingharian sa Dios iyang gihatag alang lamang ni adtong mudawat kaniya. Niini nga kagabion uban ni usab kami sa amo pagpangatulog, ilikay mo kami gikan sa mga katalagman, hatag kanamo ang mahimpulawas o nga salamat sa pagtubag mo sa among pagampo uban sa kapasayloan sa among mga sala. Ining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, kini inyong igsoon, Brother William Soriano Kaber magaingon, panalanginan kamo sa Dios.